And reminder, palihog katong mukugos sa kumpirma na kumpirmahan usap. Dili pwedeng mangugos sa kumpirma katong wala pod ka kumpirmahi. Unya, dunga ni ini, this coming March, musugod na kita og practice nga ang mukugos sa bunyag dapat na kumpirmahan usap. Dili makakugos na sa bunyag sa atong parokya kadtong wala makumpirmahi. Apil gyud sa balaod sa simbahan. Wala pa ko mapari. So ayaw nag-ingon nga naka-istrikto naman yung pari nato. No. Wala lang nato ni ma-practice. Wala lang kamaanan. Mauna nga una ay ipahibalo nato, murag tag moingon istrikto na kay ning simbahan, istrikto na ning pari. Ato lang himuon og unsay insakto o unsay maayo. Naabya na sa canon law, na sa listahan sa balaod sa simbahan, nga one of the requirements sa godparents sa bunyag is the sacrament of confirmation. At tumusbais, gi-practice na. Sa katedral, dili mo kapangugo sa bunyag without confirmation. Kay maugi na ang insakto gyud. Unya, wala lang ka magsunod pa sa insakto. Atoan ang sugdan. Atoan ang itarong ang atoang pagdawat sa mga sakramento. So by the month of March, musugod na ta niini nga di na gyud makakugo sa bunyag katong mga walay kumpirma. Dili pud makakugo sa kumpirma katong wala po'y kumpirma. Kay balikbaot kayo na siya.